Ako si Pabling. Ginaingon, giangkon ko ang akong kasalanan. Busa, dawaton ta na lang, nga dili gyud kita ang mag-uban hangtod sa hangtod ning kalibutan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Nang managid ang misa, dahil Lydia. Oo, pagkanindot cute sa bation lang no, basta makasimba. Pareha day ta. Unya ata manggawas day. Naghuot pa ang mga tao nga bigawas sa simbahan. Oo, lagi dong, uy. Uy, anak mo gawas, kundi na maghuot ang pultahan sa simbahan. Dong, abi ni mo, mabay gihapon ang giampon ako sa Ginoo nga hatagan tani og anak. Unya, mamabdos na. O, kung mao, pareha tagi pangayo sa Ginoo day. Mao sa nayo pangayo sa labaw makagagahom nga magsabak ka na sa atong anak. Dili matibuo ang atong pamilya day nga watay anak. Anak day. Anak ang gusto ko nga makita sa atong kaminyuon. Dong, Pabling. Mo nagisulti sa imong bana? Oo, ma. Kuanggit ko na siya sa kalipay kung dili may makaanak. Naunsa ka man saboy? Gawa ka man gyud mo mabdos hangtod ron. Nga dili man unta nato kaliwat ang dili makaanak. Ambot, uy. Sige man unta mig anak-anak pero ang tudon wag cute. Uy, basin ba ang imong bana ang wise guy? Say, wise guy, ma. Ay, kagrabe, kakaraan na ng istorya ha. Unya, wa jud ka mahibaw. Wise guy, good. Wise sod ang lagay. Basin tuod na. Kinahanglan nga magpa-check up kid ming duha, ma. Kada, mo na husto ninyong buhaton. Karon mangutan ako. Kung mahitabo nga ang imong bana ang wise guy, okay ra ba nimo, ha, Lydia? Kung may tabo man gani nga siya ang may diferensya, ma. Andam ko ng dawaton, kay mahal na ko siya. Panagop na lang gud mig bata, ma. Kundi man gid siya makaanak. O, kana kung siyang dili makaanak. Pero, unya kung mahitabo nga ikaw ang wise lat, madawat ka unya nimo nga at tumangitag anak si Pabling sa laing babay, ha? Oh. Lydia? Ma. Oy, hindi na ordinaryo tao magtiayo ng umusar tuig tipo niya way anak, probida. Basin, tagsan nyo, tagsar ka mo jir-jir, pre, ha? Tagsa ba, Oroy? Tagsar ka mo anak si Musawa? Diloy! Halos magani kada adlaw. Oh, Ang ako naging asawa mo reklamo kay hang na kuno. ba? Kung mo na ba, doon usa ninyong di makaanak, da? Yay. Musawa, aron masairan nyo, kinsa ninyong di makaanak, no? Adtong doktor? Ang tinuod ba'y? Nakaunaw na ba ako, anak? Pero nabalak ako, basin di anak ko ang apan. Unya, madiscourage ang akong asawa na ko. Mausa, no? Ayan lang, ayan eh. Ikaw lang yung sekreto ng pahiling doktor. Kung sa'y resulta, kung ikaw doon ay apan, ay, napasawa si mo asawa. Apag mingo gali doktor nga kaanak ka, klaro na kayo, yung mo asawa may wise guy na, wise order lagay. Aw, wise lot ba, wise lot? Kasi wise lot ba'y? Wise lot ba ka nang tugbang na sa wise guy, wise lot? Ay, kaya ba ko ng wise guy, oy? Aso na? Wise sod ang lagay mo na! Sama kay? O niya ka ng wise lot, unsam na siya be, ha? Wise lot? O, ato Wise sod ang... Ay lang, oy, ay lang, oy. Oh, okay. Mabitong gilutan ako kay lain kay wise lot. Di lang na nato isulti ba, basta. Lagi? Ay, basta Kasada sabot ta? ka ng wise lot, oy. Klaro na kina. Aw, ay husto! Oo. Kasabot ako ba'y? Ay, Hindi na mo! Kung may tabo man gani nga, makaanak ko, unya, ang akong asawa, wise lot, pangita ko anak sa yung babae. Ha? Kay gusto ko nga makakita sa akong anak. Mayuhan ni mo, oy. Wala Wala lang. good move. Butar ko ni mo, ana. Mga nakaslain. Oy, kay... Huwag dili na kanak yung asawa. Pangitag laing babae nga makahatag yung kanak ni mo. Pindot kay tabakas, ha? Igay! Pangitag yung laing babae, may pabling! Unsa? Minyo na si Pabling Bayot? Uy, Yots, uy. Minyo na taon na nga akong ikagaw nga si Pabling. Uy, pero, wapa sila anak. Problema lagi siyang magdiayon do iki. Hangto doon, no? Wagid sila anak.
Abi No. ni mo mayot, no. Nagmahay ba ako? Hmm? Huwag na ko siya sugtakan ni Adto si Pabling. Kaysa dihang nagpalayo ko sa atong dapit, diha naman hinuon ko gimingaw niya. Nya. Daga pa de ko. Oy! Oy. Virgin ba taon kay kuno? Ako na. Ako tabawon si Gaw Pabling nga niya ako. Pabawon ko sa yads. Pero dili na tingali mi pwede bayot, uy. May asawa naman siya. Ay, basta lang ni mo yads. Uso na kay ron, oy. Nga ang magtiayon, nagbuwang kay ang bana nangitag lain. Ag ubansad, ang asawa ay mangita sa lain. Aw, no. Uso kayo. Mao naman sa uso ron yun. Busa, usan man gina. Inikabot ni Gaw Pambling sa iyang trabaho. Mato kas ila, ikagi mo sorry dito. O, musikrito ko, o pakigsulti niya, ha? Naibaw ko yads. Malipay siya kun, masayon. Kinabalik ka na gini di sa ato. Unya, daga pa. Ay, malipay gid siya. Bay! Makaanak lagi ko, bay! Saksi yun ko nga. Pastig yung resulta taon sa paghiling taon sa doktor kay. Pilipay, kapatan ng imo. May makaanak mo kita na. Nga sa ato pa, ang ako gining asawa nga dili makaanak, bay. Sige, gud doon ay apan. Oh, tinuo na. Siya may wise lot. O sa kanan ng may slot? Ayaw lang. Bye. Bosa ikaw, no? Kung gusto nyo ka makaanak, gusto ka kitag liwat ba? Pangabang! Ha? Pangabang! Mga to akong tambang di mo, ha? Pwede rin saan ka magapit. Nindot ka ka! Nindot ka! Bay! Ha? Salamat kayo. Salamat si mong tambag, ha? Apan. Ansa? Di pa ko makasanong anak, bay. Kay mahal ko ang akong asawa. O ba? Ako palang hunanaon, bay, kayo, bay. O sige. Okay ra, may makain. Unsa? Dito ka og doktor ug may apan ka sa imong pagkababae? Di ka makaanak? O ma, noog daan na gini pagkataon nako. Basing kunog nahagbong ko sa taas. Sa gamay pa kong bata, unya wa ko kahinumdum. Basing kunog natandog ang akong pagkababay. Ay, husto, sa gamay ka pa. Nataga kas bintana. May gyud nimong pagkahapla sa yuta. Kuyapan gud in taon ka ato. Abi gani na kong mamatay ka, pero salamat sa Ginoo, nabuhi ka in taon atong higayuna. Mao pa ma? Kun mao, basig mo to'y nakaingon nga di ko kaanak ma, kay nataga ko sa bintana. Di na ko sultihan si Pabling ini. Ilimod ko niya ang tanan. Tinuod ka, Gaw? Magkikita ka ni Nelia, Gaw? Ugaw. Kaya ang tinuod. Nakagusto paghihapon ko niya. Kung iya palang kong gisugot atong ngayab ko niya. Siya unta akong pangasaon. Sige. Ako si Ino na. Magkita mo. Sige, gaw. Ing na siya nga. Magkita mi. Ing na siya, gaw sito. Salamat, Danilia nga. Niya ka sa dapit nga. Giingon ko ni Gawsito. Abi na ako, og ira kong gibinuangan. Ako may mihangi ni Sito nga makita tabling. Huh? Abi ni mo, nagmahakit ko nga wata kasugta diyang nanguyab ka na ako sa una. Kaysa diyang dito na ako sa layo. Gibati kong gimingaw ko ni mo. Tanaday, magguyog ta. Dadun di ka og dapit nga kita ang duha. Tana, Danilia. Ling, ang kami, anak. Kilo ka na, ay. Virgin pa ka. Ikot pa kayo ng bao-bao. Ali, sabay. Ang kilo sa bubos akong didiyuhan. Sa mga sa magdidiyuhan sa mga bubos. Ang kilo bubos. Ay, nagdabli ang kalami, agay. Ay, hindi man ikaw makatubos. Paping, Hindi ba daw?
Lamin na kayo. Upo na ko ng tubig. Oh, Ah. ako kataasan na, Ping. Maswaya ko na kukikap. Bibigyan ako, David. Sige na tayo. Oh, sige, ako suwayan kahit bawak ako, ha? Ako kaya di masud. Agay, uy, ayaw kiduot ako po. Alibi, alibi. Ha? Paningi ko ka. Hindi na tayo ka pa. Ano mo? Agay, uy, nahinay ako, eh. Time out. Lamig na kayo. Bling, sakit. Virgin Jude nga akong nakuha si Lilia. Ang babae nga akong gipanguyuban kami adto, apan wa mi magkauyab, kay milarga man siya sa layo. Buwagan ko unta siya, apan namabdo siya. Mga gitaban ko na lang siya. Werting hilak sa akong asawa, oy. Apan gipili ko ang akong kabit, kay siya ang nakahatag nako og anak. Bago ito makasama ang kaagi ni Pabling Dinining Tulmanon. What's the style? Siya ang makahatag na ako og anak style.